everyone and welcome back to my show! Aray, sakit! Hello guys! Welcome back to my channel and it's me Joemar Deloso and with my partner, the Barbies Mistress! Ako'y gwapa ng panahon na Ano ba? Nakahon! O nakahon, Jud! ako'y gwapa ng panahon na Hoy, yot, asa ka? Hoy, day! Naabot man ka diha. Namaw na lagi ka. wala palagi, gigutom lagi ko. Nauna, dali. Pagkagwapa ba, dyan ni mo makiya ka. Hoy, dali. Sawang ka. Day, uy, nakoy chika ni mo ba? Nakabantay lagi ka ni dyan, giteksa na ka. Wala pa yot. Yan naman ko, no? Ang boto ni Jaoy, bawat si Jaoy. Silan ka, na? Hoy, yot, abi ba na, giteksa na ka ni dyan? Naraba ko'y nadunggan nga chika ra ba? Masa man yot? Unsa man, giteksa lagi hawa pa. Wala palagi. Hoy, day. Waka kay baong nga nag-angkon-angkon sa imong uyab nga si John? Ay, di na ako ni John. Uy, ato na akong James. Hoy, pag sure, day. Kinsa naman po ng James. Wala lagi ko na chikahi lagi, anak. Kana bago nakachat na ako sa James. Unya. Kanya mo ito, ganda akong John. Why, ligo mo si John. Ay, pandot brush. Hoy, nanay. Pag sure, oy. Lagi bang ba yun? Niya ka o ka nag-notch. Ngisi sa budget mo si Jud. Ha? Sure ka, day? Ngisi ko, no? Pado ka man na imong ngisi, day. Ngiting tagumpay man. Lagi, mabot ang ganahan ng malaki no. Kanya mo ni pangitaon. Kay lamit daw ko kumpaon. Hala, day. Daghan man kay nag-absent. Imong ngipon mo siguro nang diway sabod. Baw lagi. Ting pangita, tingali ni mo si John. Balikin na, day. Nalagi sa James kaya si James wa na sabot-sabot dito sa ratun. Hoy, dapat na ka mo balik ni John. Di na jud ko na itong John. Bahala to si John. I-describe ko na si John, dahil bigyan mo lang na ibiyar na juguan ng... Si John manggod kay Ingo Arta. Pwede ko. Bapa Jud man. Demanding pagkajud mo sa paliton. Sure, dahil uy, murag makastress nagtutoy, dahil promise. Una, ang gana di si James sa bago ni mo, unsa mo po na si John? Si James ka ang bago buutan. Understanding pa ka tao. Man, isa pa ko isuro. Isa pa ko isuro sa pamilya. Sure, uy, asa ka? Pagkainahan ba ni mo, dahil? Ikaw na, Jude. Gihi mo ba yung James yun o princess? Princess? Hadlo ka ba? Uy, bayot. Nakadawat ba mus? Kanang gipanghatag nila sa kanang kuan ayuda? Ano ron? Kanang nanghatag ko nun sila og tagnapo ka sa ako nga bugas. Unya, nakadawat na mo. Hoy, bayot, nakadawat ko, pero sa ako ra, wa pa'y bugas. Mao ba? Pag sure, uy, ako kay wa lagi. Ang katubong kanang kuan na amin silingan. Napo ijang anak. Tapos di ra kay mga napo ra nga sako gihatag bayot nga bugas. Apil kabilya, sin, tanan. Hani ba na? Namagan mi silingan bayot nga upat ka buok anak ka trabaho sa abroad nakadawat man gani unsa man ang issue ha bayot kami araw luya wa man lagi Ay mga bayot, kuya sa ninjuha bayot, kabawa mo bayot, agaho abayot, nindot ag-amo ang nihatag kay ngano, laki ang gipanghatag sa among gobyerno. Sure, oy. Bayot, Unja. duha ka foreigner, 5 ka Pinoy, Oh. 3 ka mga Thailand nga mga keke. Uy, pamati sa unya. Ang question is, mga gwapo ba? Bitaw. Uy, mga gwapo, uy. Sama na ako, gwapa, dapat tagaan yung mga gwapo, mga na. Unya, ang ako nga, anong platag ilong o. Murag maglisod. Unsa ka ihatag nila anhi? Murag kamatis. Ba, o yun sana may kanuna ron. Ano ba, may bugas? Pag sure, uy, may bugas nga nangapangag na magaling ng imong ngipon ug kumaon unso. Ikit-kit mo kog bato. Mano na nga pangag. Grabe, grabe. Grabe. Kabilya, ikit-kit na mo. Nakakuan day ko, murag lisod na magud karon panon na uy kay kuan, crisis lagi wa ti kapay og bukas murag mato na lang ko ila anything uy kay murag nagka-asenso naman to, asenso ka.
Hi Niteng, pwede mo kuan mo baylo kay nakalisod lagi meron ay wa may kapalit og bugas kay crisis lagi rong panahon na. I want to speak you in Korea. I don't know how to speak Korea. If you talk to me in Korea, I will give a spend you money and also my things. Wow, mura po ka Koreana, yawa ka. Hi anything, how Yes, are you ma'am. to find out? Yes, I found everything I wanted. You want it for what? For example, kuan, what? Never mind na lang. I'm here to find out that I want to buy some foods for my family that they will can eat more than most. And if you don't mind, you have a money to give me some money for my family so that they can eat more plenty foods, rice. I know money for this buy my house because my house is no money to buy. That's my house. I will buy also and I will buy not everything. Why can you say that everything is not buy? I want to spend in the house because I don't like the house. Ayan guys, maraming salamat po at I hope na nagustuhan nyo ang aming mga palabas at of course don't forget to subscribe our channel, the Barbies Mistress, and of course Joemar Deloso. Ayan, thank you so much. Forget to subscribe the channel. And Don't forget the subscribe channel. and Forget. wa pa. Akay dito na mabit. And Don't forget to subscribe and pursue truth. Diretso and Don't forget to subscribe. Protesto. pag sure, oy, unsa rin na stress imong. Na-stress ako ko'y day.